mga kalasones, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Kung shout out dahil no, sa tanan nga nasunod ang tramahan no, shout out din yung tanan, amping mo pirmi. Karon no, di ta maglangan, di ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Uji Kumpok Rakasa. Budbud o bibingka. Ma-revive? Bay, Jigaw? Bay, ayaw ka bala ka, bay? Imaut-tumaut ka. Al mabuhay ka pagbalik. Tini, Uko ba natin ka, bay, Jigaw? Tini, gulitan ko ng imong open, Jigaw. Tini, buhay na ko. Wala pa yan ko kaugom ni mo? Motomaot ba? Buhi lagi ko. Baho kay tagbaba. Di, oy. Patay ka niya. Patay ka. Patay ka ron. Buhi ko hanggaw, ha? Buhi ko hanggaw. Ha? Oh, wala. Buhay ka ba, Jigaw? Buhay ka ba? Yay! Buhi mo Buhay lang. sa ba, Jigaw? Buhi mo lang, ha? Buhay, ginay. Pagkaksa ko ba, Jigaw? Kay buhay ba din ka ba, Jigaw? Pagpuyo! Di man ta mamatay ni mo sa pag-ambax pang pero mamatay ta ni mo sa atake sa singkasing. Lagaw, saan di mo ba, Jigaw? Ganyan kayo ko nangita ni mo. Di alam ba di ay ka din eh? Nanong nibawaan man nimo nga ni ako din eh. Agam, mao man ang permi na tong istambayan. Basta magkulano na kay ka. Gano'n nagpabukid man ka, Jigaw? Misuod na sa kayo ng kalasangan. Ha? Gano'n niyaman sa kayo ng pangpangoy? Magkulano na sa kay ka, no? Ha? Kay sibugad pa nagkipili ng lalat? Waoy! Ay? Wa, si mong mata? Si palalat mo hinungdan? Wa makagusto nako si palalat bay nunoy. Unong na ko na nang imong ilusyon, by Jigaw? Unong na nang gumahay? Huwag yun tayo mayong padulngan. Ha? Si Lalat, gwapa uta. Pero materialistic kayo. Hili kayo ng mga mahalong mga putang. Anong mga gadget-gadget. Anong mga beauty-beauty. Makeup-makeup. Hili pa kayo gwapo sa mga bugard. Unya? Kiniding na nga bay. Unsa man di ni? Guwapo man eh. Oh! Pera buyag. Guwapo di ba? Guwapo ba no? Sawa pa mausong tao. Unsa to? Ingon ko ba'y, tagsaon na kayo ng naong ni mo ba'y Jigaw? Indigid ba ni bay? Indigid ba ni? Mata pa bugard, tagsara kayong bako kang nga musulti. Tagsara man gani kayong baktin nga musulti. Ang sato? Ingon ko, gwapo tang duha. Way mulalis, anak. Nakitarag yung duha din. O lagi gwapo lagi ta? Gwapo lagi? Pero, ayon sa ragon ta, maninda ragon tagbunbon. Di ka makahatag sa tanang gusto atong babayhana. Sa iyong mga luho. Wow, loho. Uwa siya gusto na ko kay pobre man ko. Kung maldato pa lang ko ay, di yun na mubalibad na akong bayana. Bay, Jigaw. Kung madato ka bay, unya bain mo si Palalat. Ukukan ra ka ng bayana. Ukukan, magani ka nga tindiro lang kag budbod. Pero may kong hurot ang halin sa espesyal na tong budbod. Unsa na ka akon, madato ka bay, Jigaw. Maong ayaw na lang pagtinguha niya, bay. Pangita na lang lain. I'm sad. Ay, tambag lang yun nga ako, bay, Jigaw. Inayon ko lang yun ni yun. Inayong ka Tambag ron. mo na eh. Pangita na lang nagiglain. Kay way kumanin mo ng bayana. Nakasabot ka? Ha? Pitok-pitok di kalimutaway. Wa may kung ba si Palalat ni mo, Betchigaw?
Kwarta na lagi tuyo ang nagbayhana ni mo. Bay Nunoy, Ay sumaya na goodbye. Ha? Sa una, kung mutunol ka niya og suwat, unya way kwarta, ay dawato niya o dili. dili. Oh, mauna diya. Pero may kwarta gani, ay kangkang na yung kamot. Inigdawat, maingon pa dayo nga, salamat, Jigo, ha? Giatik lang ka ng bayana, bay. Giilad lang ka. Mahal ko si Palalat, Bay Nunoy. Pero ano ko'y mahimo? Ako mahimo pa. Surrender ako ni Bay. Mao ba? O sabay buti mo ipasabot, bay, Jigo? Matod pa nila, nga kung mahal nimo ang usa ka tawo, nga wa magmahal nimo, then set her free. Ihatag ko niya ang iyang kagawasan. Yata ka kagawasan ni Palalat, ipulis ng tali, kaya di ko siyang titong tumabay, Jigo! Agoy! Kay pusot naman ka. Panguyapin ako, Bogart. Ngayon akong kwarta. Sa? Bangag sa ilong ni mo, Bogart. Kay adto man gyud siya adtong bugat. Nga maldito kayo. Unya hukukan ra siya. Wa na ko'y mahimo pa. Ipanumpa ko bay. Di na ko magsamok-samok niya. Tun-anak ko ang akong kaugalingon sa pagkahikalimot niya. Patyon ko ning gugma. Gikan karon patay na ko. Patay! Kana, mo ginayos to, bay, Jigo? Yaton isa pag tisok ang kugmani mo diya pa rin ng tali. Ha? Gusto ginay mo gibuhat. Gikan karon. Ipanumpa ko bay. Dili nako si Jigo nga imong nailan kanito. Patay na si Jigo nga naulipon sa gugban ni Palalat. Patay na. Patay na. Ay, Director. Gitinuod man yun ni mo. Patay na noon ko. Yuk na tong ako. Pabay, Jigo! Ngano ka, bay? Gipusil ko bay. Wala, patay na to sa kini. Ano? Dugo! Dugo, dugo! Bay, Jigo! Bay, Jigo! Pwerteng igo Hercules. Bibara kong natumba. Bullseye, Arturo. Duulo na ko. Interesado kong makita. Kaya kung buhi pa ay kong tiwasan. Uy, misirip na si Arturo. Ilan yun? Pwerteng igo Tikuha ka, bay. Pwerteng igo Nang pusil. Siya siguro nagpusil sa kumbay, Jigo. Kadako sa panda. Nga akong napusilan. Kadako sa panda. Pandara? Tao mo na? Uy! Tao tuod kini! Dili kini panda! Tao yun ni! Hoy, tikuan! Dautan! Inakipusil mo ako, bigaw! Iwagan kong flashlight ang yang naong. Uy! Tao yun kini! Kay tao man bitaw ng akong migaw! Uy! Ang iyang naong! Ang iyang hitsura! Pamilyar ko kayo ang iyang hitsura! Hercules! Tarzan! Barok! Pagdali! Dali ka mo! Sige, alsahan ninyo ka ng tawhana. Kinahalang matambalan siya. Kinahalang mabuhi. Kini tawhana. Tabag ko! Bay, Jigo! Babay! Bay, ayaw kang batay, bay, Jigo! Tiwan ninyo. Ayaw kang batay! Tiwan ni. Importante kayo na ko ang maong tao. Kinahalang mabuhi siya. Kinahalang mabuhi yun siya. Kinahanglan gayon.
Salamat na lang. Gawa man tibano sa pagkaigo ang akong amigo. Dili siya mahimong mamatay. Dili yun kay... Kung nahitabo pa, anong nautang akong amigo? O kriminal ka naunta, sir? Alang sa imong kasayuran. Ngayon na, kinsa patugani ka. Nunoy. Nunoy ko? O ako ang tunay nga higala. Barkada, amigo ni Benjigo. Ikaw, kinsa mo ka? Ako, si Don Arturo. Don Arturo? Katong tag-iya sa nindot dako kayong mansyon sa lungsod? Oo, ako. Oh, ikaw matong gihato ng helikopter sa mansyon, di ba? Ako yun. Oh, dato na kayo ka, sir? Igo-igo, rapon. Gay ko kwarta, sabi? Gihog na nako sa bangko. Wa na? Gipamulit na to ron? Unswa. Wa na to. Ngano Hercules, Tarzan, Barok. Arturo, matod sa doktor, na kinahanglan mo iabulong dugo na ito. Silan, kinaghalkulo daw si kadugo. Unsa? Patay? Di ra may parehas o tipos dugo. Type A positive si Benjigo. Samtang ako type O positive. Unsa to? Type AB positive. Managsama mi og tipo sa dugo. Unswa! Wala, managsama mo ang tipo sa dugo, sir. Ikon ba una, ikaw ang mo donate? Oo, ako. Dili mahimo, Don Arturo. Kaya tiguan ka na. Peligro alang ka mo. Sa pasab, piskong dugo alang sa pasyente ang ikinahanglan. Aron i-blood transfusion. Mao ba? Gawas pa na. Bisan pag nagsama mong dugo, pero posibleng dili mo kompatible sa susa. Nagkinahanglan pa mo blood screening. Ako ang tagsa kaniya. Hinungdan nga nalandig siya ning ospital. Busa, bisan pag ikamatay na ko, ang blood transfusion, buhaton ko ka na. Don Arturo. Compatible yun ang among dugo. Ug niya, nagtapad ang among duha ka katre. Diin may mga aparatos nga gitaod ka namo. Ug ipahigayo na sa doktor ang direct blood transfusion. Diyos ko. Husto ka ko sa akong pagduda. Husto yun ka ko. Ati Takla, insa man si kini maliki pintana. Si Diego. Wa naman siya mo anhi din, hi? Kaya nga naman Ati Takla. Ambot. Wa ko makasabot. Gimingaw man ko niya. Ay. Bagay? Wa kay nabantayan? Yaon sa? Wa naman pakita na ko si Checo. Katong bako kang dako. Bituman lang siya sa among gikasabutan. Sao naman? Labing mahihinon nga mituman siya. Nga naman? Wa na isamok sa itong relasyon. O sa pasab, kung musupak siya sa mong deal, mabunog lang siya. Ay, gaan ka dit kaayo og kamot. Ang langgam tabian. Ang langgam tabian eh. 900 900. Pitag yun yung langgama eh. Hindi kalipad na palayo. Kapoy langgama, sige yaw-yaw numero. Tudlat. Mm. Makita, ni kang ang gamot. Kaya ko kwarta rin. Nasab? Saan naman sa nimo? Parang gisulinang motor. Rabiha. Ibalik yan ang motor nimo.
Aron makapalit ka gasolina? Bangag sa ilong. Asa ko? Niya ka sa ospital ba, Jigaw? Na ospital gyud di ay ko. Pinakaadlaw ka na din sa ospital. Yun na. Kinsa ba yung nagpusil na ko? Bahi, kinsa? Ha? Ano ka pusil ni mo? Ako! Dali. Kinsa ka? Ako si Don Arturo. Ang taong nakapusil ug miluwas nimo. Mipusil, unya, miluwas. Libog ko, oy. Tinood ang ikisulti ba, Jigaw? Siya ang nakapusil ni mo, bay? Pero siya sa pag miabuno og dugo ni mo, kay managsaman mo og tipos dugo, compatible pag yun mo. Mao ba? Salamat, Don Arturo. No, dili ikaw ang angayang magpasalamat. Kundili ako, Jigo. Don Arturo. Pagpakaayo og dali, Jigo. Kay suroy ko ikaw sa kong mansyon. Og dito, daghan tag panagsultihan. Diin may kalabutan sa imong pagkaikaw ug sa akong pagkaako. Don Arturo. Di ka maong mabakak. Musulti Diyos tinuod. Ako sa ba, Jigaw? Ikaw. Pangutan na siya bahin ako ba, Jigaw? Day. Bati siyag nawong day, no? Bangat sa ilong. Uy, buya. Laro na ko, be? Uy, buya yun. Si Gio ko na nakita ko sa suod sa mansyon. Mas may buti pa sa buti ni. Pangutan ako sa guard, gani ay ining gawa sa mansyon. Psst! Guard! Uy, kailan ko ni mo? Jimmy Abilia! Guard! Oh, may pangutan ako ni mo. Buang nga. Pagkawa ko magdahong. Ngiga gyud kay posible. Pero nahimong posible. Di amoy. Siya di ay ang dugay ng gipangita nga anak ni Don Arturo. Bangag sa ilong. Kinanabasayod si Lalat ini. Unsa? Ngano ako may pangitaan ni mong chiyan? Nawa manggod sa kwarto, Miss Lalat. Ang problema na na nimo. Basta kay ako, wa na ko makita si Gian nga may gawa sa kwarto. Asam kang bata. Mas may pagbubalik ka sa merkado. Kay wa na tayo makaon, oy. Niyang kwarta, oh. Oo, Miss. Pero si Gian... May problema na lagi na nimo. Di na nako problema. Miss, Sige na, nakaw na dayon. Insige na! Ora mismo, pagdalit! pangitaon ko unta si Gian. Pero nasuguan naman hinuon ko ni Miss Lalat. Asagit ka ang akong mangod. Nabalakagit ko. Utana na yan. Wa ko'y pangutana to ko'y. Aw, lakaw na ako. Huwag kayo pagutana. Kadiot, to ko'y. Utana rin. Nakakita kang Gian? Katubang bata nga kauban ako, akong manghod. Siyan, Oh, kita man, di mo kumuta. asa man siya? Dali, uban ako. Naana, kadiyot lang. Kaya sabay, Hi, Langga Lalat. ni ano sa laki ka? Gutom na sad ko. Ingat sa ilong. Kutoy na kayo nga akong tiyanlat. Nasak? Ano na ba lang kapuyo sa amo, Bogs? Aron mausa lang ang gasto. Lalat sa doy. Baka pahiubos mo eh. Uli lang kayo. Siya sa... Ay, lood-lood dayon. Murag yung di lood. Unsa?
Bitaw ay joke lang. Dali na, sud. Maayo kay nag-inusara lang ko ron. Hayan man ay ang imong katabang. Ta sa merkado, kisugo na kog bugas og sudan. Mao ba? Sud na ba? Lagi. Og doon ako'y importante kayong isulti ni mo. Ato na ta sa kwarto. Nga naman. Ikaw na akong kanon. Mga tsailong. Pahitay ni, oy. Daga na magkaka-interview by Jigaw. Pero, pagyod kay gidawat. Sao man nga ang imong pangdawang nang-apply pulos man ay apan ang mga artista nga nang-apply. Uy, hala, may nisod ka gwapo og taas nga lalaki. Nag-jacket og itom. Og ala fitting kayong karsunis. Pang-action star ang dating. Bitaw no? Dali, sir. Ka-interviewon ka sa kong migaw. Sir. Kini na kay nindo tingog, kini. Ay, Pangliding man. Ugdang ug macho ang tingog. kini. Murag dawat ni gini. Laki kayong dating, oh. Pangliding man. Kinsay nga ni mo, sir? Roko, batok ang batang batok. Kana. Ngaan pa lang wala. Macho na. Dawat ni gini ba, ha? Mr. Rocco ba to? Ang batang ba to? Kamao ka mo kanta. Kamao kayo. Kana. Basing mo lipsing ra ka? Kamao ka mo sayaw. Master kayo. Iyatis ra. Aray. Okay. Saba ka diri, day. Ali diri, day. Saba ka diri. Kana. Mo na ininto. Sabat mo. Labi na ron sama ng Bollywood movies. Naagyoy sayaw-sayaw o katakanta nga bida sa sugilanon. Dagan ko og talent, sir. Unsa may imong laing makamauan, ha? Imong talent, unsa man? Gusto ko. Lain. Nay. Kamao ko mamaniki. Milanding na din sa Ukraine kining private airplane ako. Anhi din ipaygayon ang akong usa sa mga business trip. O gani, andam kong mupalit sa tanang basiyo sa bala. Mga puthaw, mga basiyo sa missile, mga basiyo sa bomba o uban pa. Nagdamag yung kog dakong timbangan. Manawat kog basiyong puthaw, akong timbangon. Baya, mikalit magkusi, ingon og sige kusi ang akong dugan. Hawang kayong akong dugan. Patay na di ay ang akong Delilah. Huwag kabutangan sa kong kamingaw niya. Maria Picat. Nganong wak ka man makapaabot na ko. Unsa Bogart? Tinuod ka? Lagi, dato na kayong ganahan nga Jigo. Unsa kong pagkahitabo, Siya midaog sa luto? Dili, oy! Unya nga nung nadato man siya. Siya maoy bugtong anak ni Don Arturo, ang pinakadato ning atong dapit. Unsa? Really? Tinuod na kayong gisulti. Labaw ba na kadato sa mga kontraktor ng mga kurakot? Sa mga politikong mga kurakot, labaw ba na siya kadato? Di ay? Pero tinutuan ng Don Arturo. Paminaw ko, siya may usa sa pinakadato sa tibok Pilipinas. Og si Jigo lang ang bugtong manununod sa tanang negosyo og property ni Don Arturo. Kuyawa ko Wag ito na ko ang artista bisag usabay, Jigo. Bisag tunga na lang. Huwag nakapasal sa akong interview. Mas pagmayong kuhaon lang to nimo ang gipaski nimong karatula. Surrender ako ining buhata. Undangon tani kay naglapad-lapad lali sa kong Sige ba, Jigo? Tangtango na nako. Tangtanga na. Pwede pa bang mga apply og artista, sir?
Wala. Takla. Materiales fuertes. Bisa nasa ng gula. Bag. Puti pas white. Paa palang daan. Ulam na. Mga pre ka, takla. Kon, pwede pa, sir. Ayaw lang pagsir na ko, takla. Jigo na lang. Dato naman good ka. Bisa na. Tungod kay ako lang gihapon si Jigo ang imong nailang kanhi. Nga tindiro o espesyal nga bodbod, lumoy pero gahi, taas pero lami, mubo pero yayay. Jacob. Kana, Jigo lang. Sakto, Jacob. Oh, kana lang, Jigo. Sige. Kay ilasan kay ko. Tawgon ko sa kong kagalingon og sir. Mura kog sir ko balintong anak. Mao ba? Humble kayo ka no, Jacob? Ay, na magsugod na ta ha. Interview hunti ka. Sige. Sige na ba, interview na dayon. Makamao kang mukanta. Gamay. Sample ko no, be, sample. Ha? Sige, try na ko. Music, maestro, please. When I was young, I'd listen to the radio. Nga naman ang ipaw nung mag-uudla siyang pagkanta ba eh. O bay, kay nagtuo ang imong laway nga nagtanaw niya. Ha? Nagto, di? Tuoy. Di, ay dili ang imo amo nagto. Eh, kini. Imo lagi? Nagihigop. Nagihigop po Dawat ako. O saman? Diego, musugot ko bisag unsang role. Basta kay madawat lang jud ko. Nagdiid jud kay kog trabaho karon alang sa panginahanglan sa akong manghod nga si Gian. Oh. Pila ka tunilada ang napalit kong mga basyo. Oh, ug daghan pang nagsingabot nga truck. Nga puno sa mga puthaw ug mga basyo. Oh, doon na pagani. Bumbang wa kabuto ibaligya akong ibalibaran taon. Uy. Man din he. O pauli siguro ko. Gusto. Muadto ko sa Mindanao. Sa haya ni Maria Picat ang akong dilayla. Uy, baya, kisa man yung mga bagong truck na nangabot. Nga mga truck na 6x. Nangabot og may bandirang puti. Why are you here, Russians? That's what all business. Uy, baya. Wa sa palkan si mga Russians na maligya sa silang mga putaw mga basiyo. Lat, asa ka? What happened? Naginukto ka man gud. Nauna ko lang ang imong gisulti po kay pahin ni Checo. Ang putot na naggom. Tiis ki. Di gid hibaw ang swerte sa bakukang. Checo. Uy, baya. Ni anasad ang langgam tabian. Ang samukan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Minupad ng kanahan ay eskalera pa. Ay, si Checo. Ayan ka na una. Madlakaw ka ta. Tali na lang. Joyride ta. Maxim. Ha? Ganahan ko. Abi mo takla. Gawas nga gwapa o siksi ka na, buutang kapag yun kaayo. Iya sa usa ka babae nga talagsaon na lang kay naagyod. May tabo ron. Iyas nga akong gipangita. Jaco. Naagyod nimo ang tanang takla. Nasayo na ang lahat. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagka Doon kayong akong nahon sa imong nahon. pati ang puso Ingon og sa mag-abot lang atong ginawa, Jaco. nasa'yo na ang lahat, Abot ng atong minamahal mga mata. kita pa. Ug doon na kayo ang akong lips sa imong lips. Pati ang puso Jaco. ko. Takla. Pilit kayo mo tinutukan ninyo sa sagusa. Ay, lain na nila. Pinaakay lang sunod ini. Medyo dali pa mo hipit yung magtsula. Butalik ko nun ako, ha? Aron doon na may privacy, ba? Wa man may klaro, eh. Paulit na lang ko sa amo, eh. Wala. Takla, wait!
Witak na, pataklaw na ako, be! Kami sirit yun, bay. Na? Wala maminaw ni mo. Sus, takla! Pataklaw sa ako, be! Wala lagi maminaw ni mo lagi. Bajigaw? Yes! Yoho! Bajigaw? Naana na ka, bajigaw? Ha? Say naana ka ron? Ubay, naana na yun ko. Tungod ni takla, lami siyang bayala. Nasa kanya ang lahat, bay. Pati ang puso ko. Patay! Siya na, bay. Siya na ang babae nga dadon ako sa altars kami yun. Si Takla! Unsa kahay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa iyong hunahuna sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka na sinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. O palihog dahil ka no, mga kalasanos, mga followers no, sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.